Ay. Ang lawa. Ang lawa. Good, no? Ano ba? Oh, hello. Unsa? Oo ba? Yati ra. Ingna sila, ayaw huwata nga ako'y maglagot kay bawo gid sila kinsa ko. Pahuwata sila. Kay basig na may manaykan ko na sila diha, kinsa na sila. Ingna ha, pasakta, sakta. Kay taon-taon na jud kung wa ka suroy sa among tambayan da. Tungod aning bagyong Odette. Laag ko dito di. Kapuya di. Trabaho ay. Uy, Boss Bradley. Naa man ka dinha di ay. Sige wag cellphone-cellphone. Puya aning. Sige wag cellphone-cellphone diha. Asa diri? Ay, boss. What, boss? Ako patong ko naman si Boss Vincent. Asa diri? Bago ra kong naabot, buhok kay ko. Palit ko bugnaw dito be. Sige, na kay kwarta diya. Palit ko kuan be, bugnaw. Sa buhok kining imuhang kuan. Kina, pagdali. Okay, boss. Okay. Ah. Naamay ka ko. Sa may kuan mo? Akong giingon nimo nga giuhaw ko, paliti ko og ilimnon dito nga bugnaw. Na kay kwarta diya, kana sa imong kwarta paliti. Ha? Kay wa ko'y dalang kwarta diri. Paliti ko dito. Ah, sana ko, boss. Lighter ba ni? Oh, na ako'y kwarta, boss. Uy, kwarta dire. Ah, sige, boss. Utangan natin ka nga to sa 7-Eleven, boss. Karon dayon, boss. Mo lakaw na ko, boss. Nakabindot ka, boss. Na. Limpot lang yun. Okay. Sige, bugot diya, reklamo ba? Sa gigamit ka kung bunal? Bunal na. Wala, boss kitchen eh. Amo ko magyawyaw ko. Imo ra tong hunahuna sa ari na ko, boss kitchen. Sinyal nagtuhan na. Oh, makamino. Oh, magdakong lawas. Banaykan tuhan na. Sa kabaw, ako isip ka mua. Ay! Limon niya, limon. Usa. Usa ka limon. Kuya, bawa. Sa mua, ako'y amo. Tarong. Hadlok ba sa kuwan niya? Dito kag naw. Murag kabong kagon bro. Oh, mamuro ang naw pala na manunggab. Go. Dali ipapalit. May ging hiluan sa buang. Parang ko, kasi parang sa kapatay eh. Hiluan din ginato. Ako na hatag. Boss! Boss, boss. Oh, ya. Ang nakahuwag sa kong kwarta eh. Ako lang sa nihatag mo apil, boss kay. Ana ba? Ana. Di kay magbagot-but pa ka nga. Kabalong giuhaw na imong amo. Sige pagkagkuan. Abrisa be, abrisa. Pangag ba ni boss? Gusto na ni boss eh. Ah, boss. Salamat, salamat. Sus, Bugnawa ni oy. Sus, tambal sa uhaw da. Lami kini kuan. Huh. Wag tang yung uhaw. Kung tanaw-tanaw mo kaya. Diran ka mainom? Eh, boss, mura bang kag si Dirk Nowitzki, boss? Nakakuan ako sa NBA player ba? Mamaw yun naon mo, boss. Ah, ay na sige. Kuan-kuan dira. Kay di ko sama ato. Put your loving hand out, baby. I'm begging. Dali. Dudu, abot na eh. Dudu. Marino man eh. Ano man to? Nga ba? Isang mga kamot. Sinadok, naari ang tinuod nga siga. Ano man, boss? Ikaw may isog, boss? Isog, ikaw may isog ra, boss. Uy, mga boss. Ay sa mo diri. Ay sa mo diri. Ari no. Uy! Naa kita diri, tambay kita diri lagi. Basta naa kay hotel diri ron. Be. Masahi ko na kay pitik ko. Kapuya ko lawas, masahi ko nako. Boss, boss. Masahi ko na ba diri? Diri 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 diri. Sige, Okay na wala, boss. Tungab Masahi ko kasi limuta. Oh, wa diha. Oh, wa diha. Naabot. Iwa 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 iwa. Naruha no, wa ako pamaol. Malas ba ani akong adlaw ron eh? Saba diha. Saba diha. Sa isog. Wala, boss, oy. Wala, boss. Oh. Wala, boss. Unsay inyong imnon, boss? Pagpag bugnaw dito. Bugnaw, boss. Di na ta boss, storya sige di. Oh, Kay uho sige, kayo. Ganyan lagi ako. Sige, boss. Usa Karon, boss, ikaw na nasa lagi na nobok, boss. Ano, boss? Tungkol lagi ka. Ah, grabe. Sige, boss, palitan ta mo dito sa 7-Eleven, boss. Bugnaw, boss, bugnaw, boss. Sige, boss, sige, boss. Duha ka buok, boss. Palit ni rayo kanang mahupog ko ba kanang mahupog ron. Sige, boss. Sky's the limit. Kuha dito. Wata ko kay nako paliton. Asa pa sa 11? Narito, boss. Narito, boss. Ari, boss, ari, boss, 7-Eleven, boss. Asa may 7-Eleven na ni? Ah, 7-Eleven ikaw no ba? Wala na, boss. Wala na. 7-Eleven mo na. No, Amaron. no. Asa ba? 7-Eleven ba? Wala na, boss. Wala na, oh. Butang eh. No, na siya, yung sa ba 7-Eleven? Kaway klaro ana eh. Yung sa mo ba 7-Eleven? Ay, kay kan oras pa ba? Boss, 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 boss. Sorry, boss.